Good morning, good morning, good morning, good morning everyone. Welcome to my channel. Ang atong oras day karon guys is 5:09. O di man maklaro na unsa man ni. Di man maklaro o 5:09 sa tungod sa iyang lights di siya mo maklaro guys. Alas 5 pa kapin guys din kay balo magba mo guys dako pa kayong bulan og ngit-ngit pa ang atong kalangitan. Tura ang bulan guys, di man maklaro diri. Tura guys. Oh. Dako kayong bulan. Tura guys Maklaro ba ninyo ang bulan guys nga dako? Then kay balo ba mo guys na alas 4:35 nagmata na ko guys kay naghaling lagi ko guys og sa dihang napalong man nga kung gihaling kay magluto kog munggos. Ang munggos ning tubo na ako amang guning gihumulan daan kagabi ang munggos guys. No to ning tubo siya guys kay para dili ta kalas og uling or og atong igasol pod perting kalasa man guys. So ato ra gini iuling. Ato ra gini iuling guys buntag sa kabuntagon sayos kabuntagon naghirban ako. Kay ngano guys akong buhok guys wala na ko nigibasa kagahapon wala ko nigiligo kay nangimasa ako guys kay wala na ako giligo kung ulo kay si banana sige gayaw-yaw kay ngano. Kuan ko guys ki dugs. Menstruation guys is coming. Masuko man gina siya maligo kog dugon ko guys basta kaduhang adlaw kay kusog kay kong dugo. Unang di jugo na niya paliguon pag ikaduhang adlaw. Kaduhang adlaw katulong adlaw ana manghimasa ra ana ra diri. Dili pwede bason ang atong part sa kuan. Atong special part kay masuko na sa banang na magyaw-yaw gina siya guys maligo ko pag dugon ko munang di jud ko maligo pag dugon ko kay samok na kaayo guys ug ano na siya pag maggahi-gahi ta sa tong ulo nang atong gerbanan kay kalkag kaayo ngit-ngit pa guys alas 5 sa oras ani alas 5 kapi. Alas 5 kapin guys, ngit-ngit pang kalangitan guys. Alas 4:35 ning bangon ako ning bangon ako alas 4:35 guys. Dayon nagkuan ko aning uling guys. Unya nako nahon ako nga mag-vlog na lang ko para nako i-upload sa iyo kay dugay kay mahuman og upload guys ay kung taas kayo kung vlog guys magtan pa og buntag makuan or kadlawon ay ma-upload mo nang uban akong mga supporters, mga viewers or kinsa pa na dira pasensya na gid mausahay nga ang ako ang mga vlog usay one day wala ko'y vlog pero ga-upload ko ana guys wala alam pa na upload pagka ugma pa ma-upload mo nang ako ang video dili na ko kayo taason kay maglisod ko guys kay ngano dugay kay ma-upload sa mong signal ni diari kay ang panahon namo dili maayo pero dito sa tuburan maadto mi sa tuburan guys sa kong mama kusog kay signal dito ay dali ra kay maman kog upload dito sa ako motherland. Di naman magawas ang oras ani ay nga alas 5 nara alas 5:13 na alas 5:13 pero ning mata ko 4:35 balik akong istorya guys. Ay dagol mugawas si dagol. Mugawas si dagol guys. Ani gini siya guys madumdum gini siya buntag sa iyo guys nga mugawas. Tapos aning abi kabugat ani makabugat. Dagol sa nato sa langots. Isa na silang bots gari.
Si Dodong. Si Dodong. Dahil ka dong. Di ka magawas, day. Halika. Ihi dito. Agay, palangga ni Mami. Palangga ni Mami. Ni Mami. Palangga. Dagan si Inday guys nga akong ipagawas. Pagawasan na gustoy. Dili dira. Ganyan si oh, nginaw mo. Dili dira. Aduy, katunog. Ganyan si Rosel. Rosel! Nuna! Ganyan akong Rosel baya ay nagpabuyag ay buntag sa'yo. Rosel! Talagaan sana akong iputahan guys kay ngit-ngit pa ang langitan guys. Kay nangihi dito nga iring guys oh. Ay salamat nakuan na o nahaling na. Na. Ako pa kitaw-kitaw diri ron guys kay ang mga slingan guys pag walay klase tugay na sila magmata mga alas 6 ayan na ako makadungog na magkitaw-kitaw diri pero ug naay klase guys ayo kay na sila magkitaw-kitaw pod ako kay naay klase o mawalay klase magkitaw-kitaw na ko diri guys kay nag-anad naman ko guys ngayag mata kasi dagol ug sige magtikaw-tikaw. Mga alas 4 las 5 daghan na kay kung ano na buhaton. Karong adlaw guys wala mi lakaw dili mi busy ron. Sa balay ra meron guys pahuway maayo tulog. Pag wa na koy buhaton guys tulog. Na. Ang ako ang dagkot guys is hanger kay naguba naman ni guys na bali-bali nagmaayo kay akong iro nga si Bots. Iya man yung giayog kuan. Di ako na lang isugnod. Sayang pag ilabay, magamit pa man isugnod. Di man pud kayo baho siguro ni. Action nagawas ang adlaw. Nawala na ang bulan. Hayag yung bulan guys ay. Mahal isda ron kay hayag ang bulan. Tayo pa na to guys. Okay, para makuan dayon. Para mo haling dayon guys. Pasayngon ani guys lata-lata munggos or nangkaan na uling jud ko guys jud ko magasol kay kalas baya kay gasol ning akong totoy ay tubo man. Kalas baya kay ayo gasol ning kuan guys. Ang lata-lata tag munggos or nangka kay dugay man sila mulata so sa uling kita magpalaban ani guys. Pwede ba ako magasol guys pero makinuripot sa ta karon guys kay may mahal na ba yung mga palitonon ron. Kinuripot sa ta. Okay ron ta guys ug nanatay sweldoan netong pag-vlog guys kay pwede ra ta maggasol guys kay naman pud tay ikapalit na pud. When ani nga wa patay sweldo neto ang vlog sila ta gima-yama guys wa patay sweldo. Mag-budget sa ta. Bisan pag naapagyapon bisan pag naa ko sweldo guys mag-budget gihapon ko guys kay tungod sa palitonon karon nga perting pagkamahala. Wak no. Ano ha? Ngayon ako ang miming dito guys. Oh. Trapuhan ako guys. Diri oh. Imo ninod CR diri guys. Ay. Ay. Ihi. Si Wakbok may tig-ihi di ari.
Ginuswasa na tong trap ko. Ato na po. Tapuhan para di manimang anso. Di na itong isprihan guys. Aso. Hi everyone. Mas trap ko guys. Atong ispray. Dari natin butang guys kay ang aso. Di maklaro atong dagway. Action naghayag ang langit. Guys, action naghayag ang langit guys. Pero di pagyapon ko mga bari guys kay kuan pa man wala na ang bulan. O siguro ning tabok spikas. Kay ako pa may gakitaw-kitaw guys. Umuga pa silingan na makakod. So di lang sa ako mga bari. Yan na lang sana. Guys. Kahuman ako ani guys. Magkuan din ko guys. Magkilis na dayon ko guys para yung ag ko makakaon akong mga for babies makapamahawag sa'yo. Mga alas 6 kapin ako na silang pagkanion. Kani guys, mahalin na ni. Ako na ning butangan ang munggos o ay diya lang sa anak kay mag-init-init panipasok ko da. Tangan na ako ni tubig guys, kay kung naman yung gihugasan ko sa bihi guys. Ang iyang tubig kay nakahubas, nisuyop sa ana pa man si tubig ko pero gamay na lang. Dagan akong munggos guys, tunga ni guys, akong giluto kay ngano. Nag-diet ko guys, imang ko mag-rice kanira akong kanoon. Munggos. Uy. Oh, 6 sayang ang duha na. Patuloy di ay. Butang na to ni dire. Sayo ko nakatak ang munggos, sayo ko makahang magluto ani. Karon sibog na to ni gamay. Mag-rice cooker ta guys, maglungag kita mga manok pay madunggan tuga o
na akong suga guys kay hayag naman ang langit guys. Hayag na gid maayo guys. Kay ang oras ang bari ng tindahan. Hayag na guys. Hayag na atong panahon. Nawala na ang bulan. Ang balay ga aso. Magkuha tag bugas guys atong ipasiga ang suga sa atong camera kay gitngit ang kwarto pikas guys, hinay kaayo ang atong light dito kay gamay ora man gud mo ang gibutang diri nga suga guys kay akong gituyo na mo gamay guys kay ug travel si banana pasigaon man gud ako ni diri guys inako ni wad-an diri og suga nara atong bugas guys. Magkuantag bugas tapos tulog ka ingon 1 2 tulog guys kabaso para si banana mabinlan o para paniod to niya kay si banana maniod to man na guys. Ako guys wa ko'y problema guys kay nag-diet man ko di man ko mag-rice. Karong adlaw di ko mag-rice kay naay munggos ra kung kaunon gulay guys, hamiting gulay. Dayon ugma na pod guys, mag green leaves vegetable na pod ko guys. Kay dagan kaayo utang sa gawas ng saluyot daghan na. So mag-utan na pud ugma ako ang kanon dili na pud ko mag-rice utan ra jud. Nindot kayo ang utan tanan imong kanon guys kanang dahon tanan guys nga wala man gid kalabasa diri baligya way talong way okra ana kay nindot unta gid na ana silang tanan kompleto kay lami kay atong pamakaon pero lami gyapon gid ang green leaves guys. Sawgi sabaw na ko guys basta kay gawas tanan kana bitang mga daotan bitaw nga imong gipambati sa imong kalawasan guys pare anang sani basta kay kana nakay bation sa mutiyan nga unsa nang labaw na kan dili kayo ka makapupo di kayo ka makabawas kaon og green leaves guys kanang saluyot kalamunggay alugbati bisag kana lang imong ibutang niya. Naman po ay ako among silingan dito na itinangkong nga sila'y tanglad. So nangwa ko tinangkong gamay guys kung gisagol. Basta kay ako ang tiyan guys. Taod-taod magsigi og bawas. Kana bitang mga panuot siguro na o unsa na nasasod sa imong tiyan nga. Di maayo guys. Mabawas gyud niyo guys. Kadawag na po na yung nakitaw-kitaw silingan dapit guys. Nanay ni mata. Nanay ni mata silingan sa namo. Sayo kami natulog gabi ini banana guys. Mga alas 8 kapin. Mga tulog na mi kay anong buntag manggod guys, wa mi katulog kay nang lakaw baya mi naggrocery mi dito sa Pulakan. Kay para i-display sa tindahan. Utong sayo kami nakatulog taon duha gipangkapoy gid in taon mi. Gipangkapoy mi sa among lakaw guys eh. Okay.
manatag kili sa dito rin ako nilong agon sa ubos guys ito okay na may kuan diri ulingan kayo niya dapat ang kaning uling mo init naman ni kaayo so pwede na ko mga bre importahan guys kay ning hayag na noon niya napog ko na dungan silingan nga nagkitaw-kitaw so mga bre na ko og kuan murtahan magkuha sa ko og guys kay ako manggod guys sa isa ka adlaw mo kaon jud ko og itlog ikaduha buntag gabi guys nya control jud kay ko sa kung kaon karon guys manang karong adlaw dili ko mag-rice kay ngano naka-rice ko kagahapon na ng buntag dayon dili ko mag-rice karon kay ngano wala dili ko ka exercise kay gi kuan ko guys gidogs sa itlog. Kaya gidugo man ko guys, so dili ko mag rice, gidugo ko, di ko ka exercise. Banana, magyaw-yaw, yun na siya guys, kasi ngun ana tugon ko guys, mag-exercise, magyaw-yaw, wag yun na yung ang yaw-yaw, ana guys, kanabitang, kuan guys, pala na ko, yung nani karang dagat na naggidugo ko guys, ana, din mo gahi ko sa kong ulo, maligo, ana, or para ka mag-exercise, ana. Yun na mundag yaw-yaw guys magsige yun na yaw-yaw guys antod makuha na naman kung say gusto niya guys tumano na lang po nato guys kay para ramang po na sa tong kayuhan na yung himo nagamay-gamay na ba po guys o pati na kung nakuha na kung niagid ko Diri ra na ko ni ikuan dapat guys ito slow. Mga bres ako guys on portahan pwede na ko mga bres nanay mo nakasulihan. Manglimpyo ko og kuan guys, tiris guys, mitras. Wala pa kuan kanang adlaw, wala pa init ba kayo nya, init kini nya dapit. Manglimpyo ko daag tiris. Kusang kuno ni ang trapo. Bali na ko na.
Dito bitaw sa akong mama guys sa tuburan. Hindot dito tambayan guys, galing lang. Saba kaayo ang mga kalsaay ganing sakyanan dito kay kusog kay managan kay ngano. Kusog kaayo mo primo kay highway manggod kaayo guys. Unya dako kaayo ang kalsada ba lapad kaayo sa tanan mo na nga. Madlo ko dito mutabok guys kay Ginoo ko mura jud ko ignorante dito guys, mutabok-tabok ko madlo ko kay ang mga sakyanan perting kusuga managan unya dili mo hatag og kanang way nga matabukon ka guys. Napoy uban nga mga driver guys nga kanang naka-seminar mohunong guys patabukon ka din. Napoy uban guys nga pahalag magtindog ka diha, madugay kag tindog diha. Kay ka patabukon guys ay ikaw na lang mo ana sa imong kamot okay para makatabok ka. Kay naay ubang driver mga gahik ig ulo bisan pag naa ka sa tunga sa dalan guys nang naay line nga bagisan. Bisag naa ka diha guys manay mga gahik ulo ang kuya ba guys naay mamumbertik bitaw. Pisat gid ka oy. Nya dito ba yung dapita way guys tungsay sa ako ang dapit dito sa akong magulang guys kay daghan na kay nga disgrasya dito daghan na kaayo na nga kuan dito kanang nangaligsan guys kay kanang tungod lagi ano makalit kitag tabok nya wa sila kay balon na dito kusog ay masakay ng gapadulong na mga ligsan guys dagat kuan kay to dito kanang duol og aksidente ba aksidente kan kay to dito unang mahadlok ko dito magtabok-tabok na ako'y paliton sa atbang nanugo ra ko kada kabalong mo tabok ang taga dito kabalong na sila mo tabok dito kay nangakuan naman na sila dito kanang nangaanad na ba ako dito kung tabok jud bahala pating haduka dito ma kuan unya ta kuha sa akong towel guys kaya kung itapis medyo interes magtapis gihapon ko guys bisan og wala pa sayo sa gawas sa amo ang kuan palibot magtapis gihapon ko kay mubo kay akong short baya nya paglimpyo-limpyo ta diha mga kita atong mga unsa naka virginity diha wa ta kabalo una magtapis ta kay para siguradong bahalag anta dito katapis ta limpyo na lang pudaan dito sa terrace kay para unya relax na magsilhig na lang ko nawala sila diri to ato sa ubos dana ra kadagol ay mga diya ra bots kay manglimpyo si mami dana ra ala kay nakaihi sindi daghan kig ihi akong iring ng libang sa plato ay ayon ang iringan mama sikuan mo sayo kay mga dula guys sayo kay sila dula guys para ara ra kay manglimpyo si mami ha dana ra kay manglimpyo si mami sayo kay sila dula manarapo ta diri sa atong terrace kay para limpyo atong terrace permi akong mga meow guys dagko na wala pa gid in taon na nahatag na nadap kay na busy pa man ko guys
Ako guys, lahi manggod ko guys kay kung busy ko. Lahi ko guys kay pag naakwila ko pagkaugma, kung busy ko guys, anang gabi manglimpyo na ko guys. Anang gabi Muna nga ang balay guys, bisan og nakwila ko, bisan busy ko guys. Atong balay always gyapon limpyo kay manglimpyo na ko anang gabi pagkaugma silig-siligan na lang. O di atong balay limpyo gihapon bisag busy ta. Nagyapon tay manglimpyo sa atong balay. Anak guys, ngan anak ko diri guys. Karon kay wa man ko ilakaw so diri ra ta sa balay focus sa diri sa balay panglimpyo. Sayo pa sa kabuntagon. Limpyo na ko. Kagahapon wala ko kalimpyo sa tiris. Anang buntag kay sayo minang lakaw ni banana. Pagka gabiin ako nakalimpyo pag uli na mo pero gihimulan ako daag tubig. Butangan ako sabon ang tubig kay para mawala ang kanang mawala ang kuan sa anso ba kanang ihi sa ero mga lisbo manggod guys kung imorang kanang dili nimo humulag tubig mga lisbo mo na nga okay ra limpyo na ta dili. Magtuwad-tuwad ka ani guys. O kato kay itong nga kuan. Itong nga trapo kay dali ra to guys. Bawaon sa nako ang itong nga trapo. Gamitin kita ani. Gamitin guys para makuan dayon ang tubig. Una ta dire guys. Kay para matarang na to. Dire ta una. Against the light guys. Dari na pagka guys kay wala man tay cameraman guys. So, kita rin mag-cameraman ani guys. Anak na kita guys. Uy, kita ang virginity guys. Di tarungan na to di. Kagilat itong tani eh.
Ada lalim kaya ka. Hindi na po ta guys. Dali na po na itong kamera guys. Anak, klaro tanan. Hapit na tamo. Uy, may kuhol diri oh. Sa laag ang kuhol. Nasa laag ang kuhol. Ang kadiri ha. Ito ka dito. Yan ang tubig nila. Ari na ta guys, dapit sa hagdanan kay humana naman ta dito o diri na ta. Pimpin na kitong keres guys. Ayun, yagsaka ani nila guys, ihian dayon. Mura ko kanang gasunod nila. O gasunod ra ko silang trabaho, ilang mga ihi guys. Mura ra ko helper nila. Kasambahay man sa sariling bahay di. Antuson no. Antuson kay hindi akong trabaho taga-adlaw guys. May laing mo trabaho ni kundi ako raw si banana kung trabaho na ni guys mo back job guys kay ihabit ang pagtrabaho guys kanang lahi ra gid ba sa ako awa okay man pud siya guys mo trabaho pero naagi kalahian ba manguot-nguot ka ilalim nga kuan ang ihalang basta kay nakalimpyo siya nakatabang siya nako ana ra ya guys ay nakita na to mga baguliti dyan. Pag humanyag din ito guys, mayroon siya, humana ko palang gaan. Abi,
limpyo ang pisyag ko ang nilimpyohan pero dili daghan kay kulang ba di makuot ang mga ilalom. Napay mabili ng kuan sa ilalom ang gamay. Ako kay kuot-kuoton gina ko mga ilalom guys no. Limpyo kayo mabili ng ugaw kay kuot-kuoton yung ilalom ba. Di magkuha din ko blotter nitron guys para unya na mo gabi kay na naman may paraon niya ako akong di pa inom akong bana og blotter nit guys kay maglugos daw siya bawas. Ingon ana way nang diabetic guys ha na time nga maglugos og bawas na. Mo to may anak ko nga pag inom og blotter nit kay para makabawas ka din. Karon ako siyang utanan og ay ugi nandin ako to siyang utanan ako siya herbal leaves guys kay para makalibang siya guys makapupo siya. Ako din na siyang kuan nag-herbal ay kanin ko anron. Manguha din kong dahon guys, rilutuan din ako siya guys para maawas gid ihang pupo. Ana. Okay, klaro man itong virginity ani guys. Tari na punta sa ubos. Agoy atong kamit. Guys. Guys. Araw ko guys. Nagtrapo-trapo ko aring hagdanan sa ubos guys. Nakita ako yung ginahagdanan guys. Pag ako'y manglimpyo. Diba nana guys. Sa taas ra guys. Inoon ko. Man naglimpyo guys. Ako adi ng sundon iyang ang taon din ako na yan nilimpyuhan guys. Sus, di na ako. Ako pa'y makuot sa mga ilalong. Kay siya. Dili niya kuoton guys. Ay. Tinapulan ni style ba. Yung anak.